Nagsuon ko din ni Kristo. May gabi na itong tanano. Yan ang sabkatan ini atong tulmanon aron pagpahayag sa kamatuoran may tungod sa atong pagtunang Kristohanon, pagtununan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Apan sa dili pa kita magsugod, magampo na kita. Inumin ni Pati, Pili, et Spiritu Sancti. Amen. Our Father, who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, Son, and the Spirit. Amen. At pagsutan karon may tungod ining doktrina sa Santa Iglesia, kining gitawag og purgatorio nato sa mga Katoliko. Daghang kayo mga atakin ini nga matud pa nila ang purgatorio dili mabasa sa Biblia. O kini mugna lamang sa sibang Katoliko para nga pangortahan sa mga kaparian. Muni lang atake sa sibang Katoliko. Kaya di ko mabasa sa Biblia. Yang inapunta na. Ang dili mabasa sa Biblia, dili angay tuan. Ang pulong purgatorio dili mabasa sa Biblia. Handbook of the Catholic Faith, Greenwood, page 461. 1 Corinto Kapitulo 4, versikulo 6. Tubag. Ang atong Ginoong Hesus wala magbuot. Ang atong tuan ang mabasa lang sa litra por litra. Ang dili mabasa, dili tuan. Bisan og dili mabasa sa litra por litra sa Biblia apan gipasabot ang iyang pagturunan angay usab dawaton og tuan. Kay dili kami mga ministro sa litra, kay ang litra nagkapatay. Matod pa sa Pablo sa 2 Corinto Kapitulo 3, versikulo 6. Ministro kami sa Espiritu, kay ang Espiritu naghatag og kinabuhi. Ikaduha, sabto na sab ang kahulugan sa gibasa aron makuha ang kahulugan ni Mies 8:8 o gamiton ang mata sa una-una. Nitaw mata sa una-una. Mo maka pabalandog ka nga sa may buti pasabot ni maod kini kana kun imong basahon ang konteksto sa maong nasulat sa Biblia. Episode 1:18. Gamiton ang mata sa una-una. Managsama ra ang sala, ang tanang sala, walay dako o gamay. Basta paglapas sa sugo, naglapas sa tanan. Matud pa Santiago Kapitulo 2, versikulo 10. Isuon, hinihinay ta. Dunay grabe nga sala, ug duna say sala nga daan ra. Kung sala, say gamay sala. Gaan ra, o ikaampo pa sa uban. Asa mabasa? 1 Juan Kapitulo 5, versikulo 16, 17. Atong basahon ang Biblia. 1 Juan 5, 16, 17. Kung may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga makasala apan sala nga dili mo sangkot sa kamatayon, kinanglan magampo siya sa Dios. Hatangan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo. Kini alang lamang niadtong naghimong sala nga dili kamatay. Apan adunay sala nga mosangpot gayud sa kamatayon ug dili na kinanglan
nga magampo pa kamo alang kanila. Sala ang tanang buhat nga madili matarong apan dunay sala nga dili musangpot sa kamatayon. Unsa kuno nay sala nga di musangpot sa kamatayon, napoy sala nga musangpot sa kamatayon, nagpasabot kadua ka matang ang sala. Gitawag kana sa Iglesia Katolika mortal sin o venial sin. Yan di man mabasa sa Biblia, di sila buto, pero naay gipasabot. Muna yung buti pasabot nga kinang sabton ang kahulugan, dili kay ug di mabasa dili na kay di mabasa sayo pag pangunaw na kawa bugot si Kristo kanang mabasa rituan. Sunod ka pangutana, duha ra kakadapit ang butanganan sa mga makasala. Sa wala mao ang makasala nga makamaimpierno ug nagtuo sa Dios. Ang nagtuo sa Dios mao ang mahalangit, hain man dinhi ang purgatorio. Wala gayon. Asa ko basa, 25, 31, 34. Nga sa paghukom, duhara, ibutang swala, di po sa tuo. Ang sa tuo, mo itong iya sa Dios, o wala mo itong nakanding, itong mga makasasala, mo itong maimpierno. Sa paduhara, matod pa nila. Sa iyo pisoon. Nga naman, ni atong basahon, atong tubag, ang Dios maghukom nga matarong. Iman na ang Dios maghukom nga matarong. Na justisya ang Dios. Busa ang silot iagad sa gidakon sa sala. Asa mabasa? Salmos Kapitulo 7, versikulo 11. Kayukman ang tao sumala sa iyang buhat, pinadayag 20:12. Na kung nagbuhat kang igo lang kang namalikas, kasala man na niya imong impierno, niya day tao nga naka nangrip niya ng lugos, nangrip niya nakapatay pag yun. Iipon sa impierno, kung sa hustisya sa imong pasabot anak, na ba hustisya? Wala sa pang hustisya na. Mangrip niya, pag kumagrip, ipatay pa din ang girip. Na ino ni mo parehas silot. Ikaw kag maingon na, sa kibation ni mo no? Muna sabta igsuon. Sabta. Kay dunay salan dako, dunay sala nga gamay. Kay hukman ang tao sumala siyang buhat. Pinag 22. Kung siya manuhat, hukman ka. Kung nakasala ka gamay, hukman ka. Sala ka dako, hukman sa ka. Pero ang dako, anto kasi pirno. O gamay, adi kasi. Gitawag na mo o purgatorio. Kadua, ang dagko ang makasala nga mamatay, nga wala makahinulsol, may impierno gayon. Sala ka mortal sin niya, wak ka kapanginulsol, wak ka pangumpisal, mamatay ka gayon, impierno ka. Ang silot nga walay katapusan. Matod pa ni sa Pablos, 2 Tesalonica, Kapitulo 1, versikulo 9, ngadto sa 10. Dunay silot nga daw iagi og kalayo, apan duna pay kaluwasan. Naisilot nga, medyo, adto ka, inito na sa kanito, dauban usa ka, pero nakay kaluwasan. Ang impidno, wala kaluwasan. Nga, unsa man ang lugar ka, ingno na nimo ng impidno, nga maluwas pa ba ka? Dili na, laing nga sa mga Katoliko, gitawag ka na og purgatorio. Pero ang bota ka ninyo, di mo mutuo, kay naama na. Basa na ito na klaro, basa. Doon ay silot, gandaw, iagi sa kalayo. Apan doon na pa'y kaluwasan. Agi kakalayo, apan makay kaluwasan. Kini maong silot nga linisanan sa linatin. Purgatorium sa linatin. Kon purgatorio. Naa, muna'y tawag na mo, muna'y ngalan na mo sa lugar. Diin adto ka pagalinisan. Aron kami adto ka sa langit. Kaya di makaksun sa langit. Kung kay silang gamay. Pagalinisan sila sa Espiritu, sa siga. Isaias 4. Kapitulo 4, versikulo 4. Ang adlaw sa parudya mao ang hukom nga kinatibukan, apan hukom nga pinagsakon, gitawag individual judgment. Na dunay hukom nga general judgment. Mutultong lainon ng wag ang tuo. Mubasa San Mateo 25, 31-34. Pero na si hukom nga pagkamatay mo hukom na yon. Matultong San Pablo. Hebrehanon Kapitulo 9, versikulo 27. Ang atong kalag maoy paghukman. Sa to pa,
ini kamatay sa tao, automatic ng hukom. Kung kahain ka, sala ka gamay, adto ka sa purgatorio, wa kay sa, adto ka sa langit. Kung makasala ka, impyerno ka. Muni ang gitawag na mo, purgatorio, linisanan. Sulod pa ko tanaw, pa'y nakasaka sa langit, kay wala pa'y hukom. Wala pa ko'y nakasaka sa langit, wala pa'y hukom. Hinahinay ta. O siya wala pa'y nakasaka. Duna na'y naghangkalag nga nalangit. Busa duna na'y hukom. Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 4, si Kristo nagwali sa mga espiritu nga didto sa bilaguan. Kini mga kalag nga wala pa mahiadto sa langit, apan maluwas kay giwalihan paman. Ang mga kalag sa purgatorio wala mahimulag sa Dios, busa sa adlaw sa parudya wala sila sa wala. Nya siya sa tuo. Asa mabasa 1 Pedro 3:18-19 nga bahin kundili sa tuo. Apan linisan una sa dili pa pasundod sa langit. Muna linisan pa. Muna gitawag na mo na og purgatorio. Na og impyerno na anong walihan pa bang ni Kristo? Wala kinapwali kay dili naman na. Mawalihan ni muna kay wala naman kaluwasan. Basta doon ay lugar di ay nga may magkasala nga nabutang pa kasud sa langit nga pagawalihan pa. Munang giadto ni sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagkabanaw. Adto siya sa espiritu nga espiritu nga espirituhanon nga kinabuhi ug dito iyang giwalihan. Iyang giwalihan ang mga nahimulag. Ang mga tao kaniadto nga matay katong panahon ni Noe, mga matay unya ilang giwalihan kay may dugsala pa. Giwalihan aron nga makasulod sa langit. Kaya ang langit di ka pasundon ko na kay sala nga bisang gamay kayong sala. Asang basa Pinadayag 21:27. Apan walay bisan unsa nga hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga mahimong makaulawng buhat o nagbakak ang pasundon sa syudad. Mao lamang ang mga tao kansang ngalan ni sulat sa libro sa kinabuhi sa ating karero. Busa duna naging langit. Busa duna gayon na purgatorio sumala pa San Pablo at taga Corinto Kapitulo 3 versikulo 13 matos 15. Sabi ni San Pablo 1 Corinto Kapitulo 3 Kapitulo 3 versikulo 13 ngatos 15. 1 Corinto 3 ngatos 15 itong masahod. Ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo. Pinagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung ang gitukod sa tao diha sa patukaranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kung masunog kini, mahanaw kini kaniya, magikan kaniya, apan maluwas siya sa mara nga nakaikyas siya sa kalayo. Ang sa manilugraha, inunin mo na impyerno, nga makaikyas pa ka, maluwas pa ka, mo nang gingalan na mo, terminong gigamit, gihatag sa Santa Iglesia mo nang itawag og purgatorio. Ngun linisanan. Marcos 9:47. Musay, sultin, ibaring San Marcos, 4:9. Ato masahol. Na Marcos 9. Atong masahol. Yaman. 9:49. Ang tanang tao putlion pinagi sa kalayo. Maingon ang usa ka kahalad giputli pinagi sa asin. Ang asin maayo apan kun kini kuan ang nagkaparat.
unsaon pa man pagkabalik nini, pagbaton kabog asin, pag hinugbayo, pag hinihigalay o pag dinatay. Unsa kuno, ang tanang tao putlion pinag sa kalayo. Naay kalayo, isutang kalayo, usam na, imperno, dili, manitang purgatorio kay putlion magkadya. Padayon ta. Pangutana, ang mga minatay wala masayod kung maunsa sila. Maunsa sila didto sa lubganan, wala na sila'y mabuhat ni kahibalo. Ecclesiastes 9, kapitulo 9, versikulo 3 kanto 5. Tubag, ang lawas nga moadto sa lubganan ini kamatay maoy walay kahibalo. Apan ang kalag dunay kahibalo. Sila makigsulti sa Dios, pinadiyag sa 9:10. Ang lawas walay kahibalo. Salmos 39. Santo pa ang lawas mo'y madugta di sa lubganan, apan ang kalag mupaingon man nga to sa Dios ang kalag. Ecclesiastes 12:7. Atong basahon. Ecclesiastes 9:7. Ecclesiastes 12:7. Unya mo pauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mo pauli sa Dios nga mo'y naghatag kinini kanato. Asa kuno ang espiritu pauli sa Dios. Unya ang lawas pauli sa abog adto sa yuta. Mo ni ang di na mo sulti, wanay kalibutan ang kining lawas, pero ang kalag paingon sa Dios nga mo'y nagbuhat kanato. Padayon ta. Walay salapi ni bulawan nga makaluwas sa pagpamisa sa mga minatay. Kay giluwas kita sa mahal nga bili nga mao ang dugo ni Jesucristo. Pinadaya unang Pedro kapitulo 19 bersikulo 1:19. Ang sarpi nga gihalad sa misa dili bayad sa misa. Matutubag, ang sarpi nga gihalad sa misa dili bayad sa misa kundi suhol sa kago sa pare o sa mga halagad sa altar. Si San Pablo midawat og suhol sa iyang kadugo, iyang kahago. 2 Corinto kapitulo 11 bersikulo 7 hanggang 8. Ang sakramento sa pamisa sa kalag dili na mo'y gibayran. Ang gibayran ang kahago sa nagbisa. Ganuan, kung sa may kaunon sa pare, nga man sweldo, di man pares pastor may sweldo, niya napay bayad sa simbahan, kada pang mga suga, simbahan dakog kurinti magasto ana, kada pang katiman sa altar. Kung sa mana, sinuhulan man na sa pare, kada mga bandira, nagdabas mga bisti sa pare, sinuhulan na, asap siya mga tagisol. Muna dia bayad na siyang kago para gamiton ka na kung sa iyang mga gamiton, iyang kagkaon, gamiton ka na. Dili sama sa pastor na, hindi manangil ang pastor ba yung anak tungkol kay libre man na may sweldo, sweldado mga pastor, pero pare o may sweldo. Muna nga bayad na sa kahago, suho na sa kahago, kaya ang kahago ang magtrabaho kinanglan mangsulan matuod pang San Pablo. May halad nga gidala sa altar nga mao ang hanapi aron magamit sa gikinanglan sa simbahan. Ug maoy may pag-ampo nga gihimo alang sa mga minatay. Masabot nga dunay purgatorio kay ang tagalangit dili naman iampo. Di naman iampo kay luwas naman sila. Ang naimpirno dili na sa iampo kay silot na mo na katapusan. Busa na apay aray kapo. Asang basa? 2 Macabeo 12:43-45. Ato basahon.
Dos Macabeo. Dosi. 43. Nagpaabot sa siya gikan sa tanan niyang mga tao. Ug mikabat kinig 2,000 kasalapi nga plata ug gidala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas Tadeo naghimo niining hamili ug nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Busa si Judas Tadeo, ang usa ka apostol, nagtuo siya sa pagkabanhaw muna ang himon siya mga hamili nga buhat alang sa kaluwasan sa mong kalag. Judas Mateo 2 Macabeo 12:43. Nagbuhan gikag salapi, may 2,000 kasalapi nga plata nga gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo ning hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo sa pagkabanhaw, wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang sa mga minatay. Tungod ini malig-on og Dios nun nga una-una ng tanang tao nga nagtuo sa Dios makadawat ug usa ka ganti nga kahibulungan. Si Judas nag-andam ug usa ka halad aron may ningkawas sila ang nangamatay sa ilang mga sala. Klaro kayo katong nabasa Biblia. Awa lang na ni sa mga protestante ng Biblia kay ilang mga gipanangtang man nila ni. Muna nga wa na nila ni. Aron mulutaw ang ilang pagturo ni Justo. Pero wa na. Nanguha na sila. Panguha ng mga libro nga butudlo sa tinuod. Lain punta na. Ngano doon na may espesyal nga misa. Ug doon na Josep ordinaryo nga misa. Mahal ra. Ba ang bayaran basta espesyal na nga misa. Misa nga espesyal. Mahalon yun. Niya o misang gagmay, batura nga no maduhaman, kaklase, matud pa nila. Ang tubag na to mo kini. Ang nakatag sa salapi kung ang nagbuot nga ang ipahigayon nga misa kanang espesyal gayon, mao ang tagtungod, dili ang pare. Wa mingon ang pare nga kinang espesyal ang kasali mo ha. Wala oy. Sila ang mga kaslonon mo nagbuot. Tungod kay ilang ipakita nga makaya nila ang paggasto sa maong kasal. Kung ang tao nga maoy nagnaad dili makaabot sa bili, kinahanglan dad-o niya ang tao mahingtungdan ngadto sa pare ug ang pare maoy muhatag og bili sumala sa maabot sa usa ka tawo nga naghimo sa panaad. Leviticus 27 kapitulo 27 bersikulo 8. Ya og niya naad nga magpakasal ingranding ilang kasal. Na imo na inang ang pare maningil po siyang serbisyo. Nga, di ba pupustahan ng espesyal nga kasal? Daghang kuti-kuti ka ng espesyal nga kasal. Muna nga, maningil po siya siyang serbisyo. Doon na siya kasal nga, doon na magani kasal nga, gitawa nga, grupo nga kasal. Sa kanang panahon sa Pasko ng hatag sa pare. Kaslon ka, mga kumun. Daghan mo diha mga abot mo 20 kabok kasludon. Muna diha. Padayon ta. Kung may gipanaad kamo sa Ginoo nga atong Dios, kinahanglan inyo gayong tumanon kay paninglan kini sa Ginoo ug sala ang dili pagtuman niini. Nang musaad ka dili mo tumanon paninglan ka. Na nalimang ka na. Laing pangutana, kinsa may mudawat sa gihalad sa katawhan sa panahon sa pagsimba? Kinsa may mudawat? Mga pastor ba? Dili oy. Dili, kinsa man? Mga pari may mudawat. Exodus kapitulo 25 bersikulo 1 ngadto 2. Ang Ginoo mingon ni Moses, sultihi ang mga Israelitas
sa paghimo halad alang kanako, ikaw may udawat sa manghalad nga buot nilang ihatag. Kisib dawat si Moses, unsang Moses, pari man ni, na Salmos 21:6, si Moses pari, aron pari, mo na ang pari mo'y mudawat. Kung doon na pa'y ubang kinanglanon, ingon pananglit sa mga turong baka, turong kanding o mga karnero aron gamiton ingon mahalad, na sunugon alang sa Dios alang sa Dios sa langit, o kun magkinanglan sila og trigo, asin, bino o lana, bisan hain ini, nga pangayoon sa mga pari. Pangayoon sa mga pari ihatag kinis kanila adlaw-adlaw aron magamit silag humot nga manghalad alang sa Dios sa langit, ug iampo nila atong mga anak. Idras Kapitulo 6 versikulo 9 ngadto 10. Si Moises o si Aaron pare oy sa Ginoo. Salmos 29:6. Padayon ta. Musa klaro nga naay na langit di kay wa ato basahon. Pinadayag Kapitulo 6 versikulo 9. Unya gitangtang sa rating karnero. Ang versikulo ani, Kapitulo 6, versikulo 9. Manto sa 10. Unya gitangtang sa rating karnero ang ikalimang silyo, ug nakita ako ilalom sa laran ang mga kalag ni atong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa mga pulong sa Dios ug sa ilang pagmatinmanon sa pagsaksi. Misinggit sila Ginoo na labing gamhanan, balaan ug matuod, dugay pa manimong hukman ug silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo. Unya ang matag usa kanila yatagan og puting bisti og ipapahulay usa sila sulod sa mubong panahon hangtod mahusto na ang ginaghanon sa ilang isig kasulugoon ang isig ka magtotoo nga pamatyon usab sama kanila. Nga sa to pa ipamatay ni sila mga Diyos ni ipamatay o mga martir ba, mga martir naningit sila nga ano sa panimong hukmi mga tao ang nagpatay kanamo. Mo sa duna nay kalag singgit pa. Niya katong mga kalag matuan na sa langit. Magampo to para na to. Pinadayag Kapitulo 5 versikulo 8. Sa diyang gihimo niya kini ang upat ka buhing binuhat ug 24 ka pangulo manghapa at tubangan sa natigarero. Ang matag usa kanila may dalang alpa, ang mga bulawan nga paraksan nga puno sa insinso nga mao ang pag-ampo sa katawhan sa Dios. Nag-awit sila og bagong awit, takos ka pagkuha sa linukot nga basahon ug sa pagtangtang sa mga silyo niini kay gipatay ka og pinagi sa imong dugo gitubos mo ang katawhan alang sa Dios. Gikan sa tanang banay pinulungan, katawhan ug kanasuran. Gihimo mo silang gingharian sa mga pare aron pag-alagad sa atong Dios ug maghari sila sa kalibutan. Na ay pangampo, nagampo sila. So, klaro kayo naanay na langit. Kung sa may giingon po ni San Pablo, kasi taga-Episo 4, wapay nagasaka sa langit yadtong panahon nga pagkanaog si Kristo. Tungod kayo pa man musaka si Kristo sa langit, sirado pa man langit, wa may mabre. Apad pagsaka na ni Kristo, pagsaka ni Kristo sa langit, na siya dakang dala. Ay dakang dala nga bihag, kung sa maning bihaga, bihag manok, di oy. Bihag mga tao, kini mga kalag sa mga tao, ikang iyang dala. Episo 4:7-8. Ang matag usa kanato
gihatagan og gasa sumala sa kabuton ni Kristo. Kay nag-ingon ang kasulatan, sa pagkayab niya ngadto sa langit kisama ni si Kristo, sa pagkayab ni Kristo sa kaitasan, nagdala siya daghang mga bihag o gihatagan niyang mga gasa ang mga tao. Kung sige niya, mga bihag, kung sa mani, mabihaga, muni ang mga kalag yang gidala at sa langit iyang pagkamanaw. Kay mingon na siya sa Sanuan 14:1. Kung sabing iyon niya, 1:14 unudos. Umingon si Jesus, umingon kanila si Jesus, ayaw mo kagool, salig ka mo kanako, salig ka mo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa kong amahan adunay daghang mga lawak ug ngadto ako aron mag-andam og dapit alang kaninyo. Kun dili pa kini tinuod, dili kunta kamo sultihan ini. Ato pa dunay giandam yang lawak niya, wa pa siyang saka, sirado pa man. Munang way nakasaka sa langit. Pero sa diha na nga diabrihan niya, kanisaka niya, diabrihan niya, nagdasyan na kambiyag. Muning makalag niya gidala na tuloy. Kung tadunan mo na langit. Kung atuan na kamo, o kung atuan ako, dito, ug mag-andam ng dapit alang kaninyo, mubalik ako, ug kuhaon ko kamo, aron bisag asa ko, at tuwa usab kamo. Muna, kuhaon ang uban nga, madakabuhi pa, wa pa mga matay, siya pagkayab, kuhaon po, balikod po kuha ang katong mga tao niya sa Dios. O sa doon na minatayngan, doon na patay, doon na kalag, tuwa na sa langit. Unya, ang kalag, makasulti pa ba? Kasulti. Tubasahon. Muna, buhi yun, may uban nga patay, hatang ini kamatay sa tao, wala na kamatay sa tao. Kaya ini kamatay na sama lang sa maras dahon nga, mga tagak niya, wala. Di na, wanay kalibutan. Patay na. Sa tupasta ang kalag, patay, matupa. So pagkapatay kalag, espiritu ng kalag, 1:4:24, ang espiritu, ang kalag, ang espiritu, di makita. Muna, ino ni mo nga, mamatay, di matay kalag, Muna niya, yung sa Pablo, si Hebreanon Kapitulo 11, versikulo 4. Tungod sa pagtuo, naghalad si Abel ngadto sa Dios, ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo, gikahimutan siya sa Dios. Ingon ang taong matarong, kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel, apan pinagi siyang pagtuo, nagsulti gyapon siya na. Iya mo ka na. Una eksoon. Nga kinanang kang imong utikay na Biblia. Yun kay musunod kasi ng mga pastor. Kay ka magtulo, pastor, di may tulo ang tanan, ana. Iya matagu-taguan uban, parang makadani ubang tao. Labi ni taon, daduni ang mga tao in taon. Kaysa man, ang gikan, pos katoliko, may dadon. Unsam ni sila. Di padagna ba Biblia? Nas Biblia na. Unsam ni sila. Atong basahon. 1:2:18 Antos 23. Mga anak, duol ang katapusan sa kalibutan. Nakarug kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo. Kasi moanhi ang kaaway ni Kristo ug karon ani ana nana ang danghang makaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Mibulag kanato kining mga tawhana. Unsa kuno? Mibulag kining kanato ning mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa tong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan nabiya sila aron mailhan gayud sila nga dili kauban nato. Sige, namiya sila kay di man sila kauban nato. Insam ni, gikas magkatulik ko man eh. Gikas kumito kay wa may lain nga pagkahimong Kristiyano sa Pilipinas, wa pa may laing mga sikta ng gawas sa panahon ni Martin Luther. Si Martin Luther,
Matod pa na ko ni reforma ko Martin Luther. Sa reforma ko, atong basahon. Taon ta. Ebidensya na to. Tao, reforma ba lang? Atong basahon. Di kay reformation lang o yung gibuhat niya. Ano ba to? Yute lang. Yute lang pailog. Wala na po manandam ni kaganiha. Wala na kumandam. Sorry kayo. Agyo diri na nibot ko. Nya mura to igsoon, nibot ako sunod na higayon nato no. Kaya punta na sa atong akong notes ato kay nahidimtan ako wala ko mandam ganiha. Sa sunod pong higayon minaut ako nga magasunod mo sa ako nga duty nga pagpambit ninyo. Kay alang makili sa atong karag. Dili man alang sa unsa kundi atong pagtuluan sa Iglesia Katolika nga giyatakan ug mayo sa mga laing tinuan. Muna nga namingon sila tuod, namingon sila nga di ba sa purgatory niya mabasa oy. Himtan ako na. Niya. Na Sagrada Biblia. Spanish translation. Premio y Purgatorio. Klaro kayo. Premio y Purgatorio. Sagrada Biblia. Premio y Purgatorio. Salamat, isuon. Ngayong gabi kinatugtan na.